Mayong adlaw mga bata, ako si Teacher Sabina A. Casini from the District of Gandolman, Bohol, grade 2 teacher. Okay, sa mga bata, ang aming topic karon, ang subject na mathematics, and then math operation nga gitawag og subtraction. So mga bata, ang atong topic karon mahitungod sa pagkuha or kuhaon ang saktong tubag sa math operation nga gitawag og subtraction. Okay? Ang subtraction mga bata adunay tulo ka bahin. Nakabalo na mo unsa ang tulo ka bahin sa subtraction. Una, ang ibabaw. Mao na gitawag og minuin kanang ibabaw mga bata ang numero nga kuhaan. And then ang subtrahend ang ikaduhang ay gikan sa ibabaw ang numero nga ikuha. And then ang ikatulo unsa ka teacher mga bata unsa ikatulo ang tubag gitawag nato difference ang tubag mga bata. So maunay tulo ka bahin sa subtraction. So nakadumdum na mo mga bata, kabalo ko sa una sa grade 1, sa grade 2, and then karon sa grade 3 naagi ako ng math operation na gitawag og subtraction. Dili na siya mawala mga bata. Mas mapalawak pa ang atong kaalam mahitungod ana nga math operation na subtraction, mas mataas pa ang atong kaalam mga bata. Sa pagkuha sa subtraction na ay regrouping na apoy without regrouping. So karon mga bata atong tun-an unsa man na teacher kanang regrouping. Okay, so ang regrouping di ay mga bata ang numero nga gamay ang minuin kanang sa taas dako ang subtrahend kanang sa ubos. So nakasabot na mo mga bata unsa nang regrouping. So ay napunta sa subtraction na without regrouping. Unsa man na teacher kanang subtraction na without regrouping? Okay, sa maminaw. Ang subtraction kuno nga without regrouping ang iyang minuin nga sa taas dako kaysa subtrahend kanang nasa ubos. So nakasabot na mo, sayon ra gid sabton mga bata. Maminaw lang ta, ang sikreto ana maminaw sabton. And then ang isip i-focus sa atong gihimo nga pagtuon karon. Ready na ba? So nian na mga bata atong tun-an ang pag-answer sa subtraction. Timan ang unahon arita sa ones place na 5 o 3. Di ba mo na ones place? So 5 minus 3 equals pila man? 2. And then ana punta sa tens place na 8 og 6. 8 minus 6 equals 2 gihapon. Sunod, ar napunta sa hundreds place na 4 minus 3 equals 1. So, maunay, insaktong tubag. Kung sa tawag sa tubag sa subtraction, itawag og difference. So, kasabot na mo mga bata, sayon ra kaayo no? Sayon ra kaayo. Unsang klase na nga subtraction? Diba? Duha ka klase without regrouping. Anong without regrouping man na teacher? Ngano man? Kay ang iyahang minuin dako kaysa subtrahend. So, nakasabot na. Para sure mo mga bata nga insakto ang inyong tubag, atong buhaton ni ay pamaagi. Checking na mga bata. Ang buhaton sa checking, isuwat na to si subtrahend o si difference. So, ni. Okay. Si subtrahend o si difference. So mauna i-plus dayo na mga bata. So, ayaw gyud kalimti. Unahon jud na
Ones place na 3 ug 2. 3 plus 2 equals 5. Ingana na mga bata. 6 plus 2 equals 8. Sunod, 3 plus 1 equals 4. Di ba mga bata, ningawasi minyuin. Tama, nigawasi minyuin. So meaning, pag mugawasi minyuin nga 485, insakto ang inyuhang tubag sa subtraction. Sayon ra kayo mga bata. Lain na pong panalitan mga bata para sure ko nga makakat-unjud kamo. So, ayaw kalimot si ones place atong unahon og imo subtract 9 minus 8 equals sa tubag equals 1. Sunod sa tens place na 7. 7 minus 0 equals unsa man 7. Kopyahon ra na i-down lang si 7 kay 0 may gi-minus. And then sa hundreds place, 4 minus 4 equals 0. Dili naman nato butangan og 0, understood na mga bata kay hulahin naman na siya. Okay? Unsay pangalan sa tubag sa subtraction? Difference. Okay. So unsang klase na nga subtraction? Without regrouping. So, maunay insaktong pagkuha sa subtraction. Okay? So, tanawan na ito mga bata. Isulat na ito. Addition na dayon mga bata. 8 plus 1 equals 9. Okay, and then 0 plus 7, 7 ragi hapon. Wala nahitabo ni 7. And then, i-down si 4. Kaya wala na may siya laing i-plus or i-add. Diba? 479. Nigawasi minyuin. Pag mugawasi minyuin, meaning tama ang inyuhang tubag. Very good kung naminaw mo mga bata. Mga bata, maghatag na puglaing pananglitan si teacher para mas makakat-un kamo. Okay, unahon na to, atong unahon-naon perminting, ang unahon ang ones place. So, 7 minus 2 equals, pila man? 5. Okay, sunod sa tens place, 6 minus 0, mahimor gyapon ang sang 6, nga naman 0 man ang minus. And then, sa hundreds place, 9 minus 3 equals, pila man? Equals 6. And then, 8 minus 5 na thousands is, ang tubag is 3. So, maunay ato ang difference na 3,665 ang iyahang difference. So, para makashort nga, insakto ang tubag atong i-checking. So, kung atong mag-checking ta, mogamit na po tang laing pamaagi addition. So, atong isuwat si subtrahend o si difference. Okay. Atong isuwat. Okay. So 5,302 ang suwat na po si difference na 3,665. So, ato na nang i-add para makabalot ta. Kung mugawas gani ang minyuin, so meaning tama ang ato ang tubag. So, 2 plus 5 equals pila man? 7. 0 plus 6 equals pila? 6 ra gyapon. 3 plus 6 equals pila? 9. And then, 5 plus 3 equals 8. So, ninggawas ang minyuin, meaning insakto ang ato ang tubag. So, nakasabot na mga bata. So, kabalo ko, nakasabot mo, kay naminaw mo ni teacher.
Mga bata, atong sukdon ang inyong kaalam kung nakakaton ba kamo pinaagi sa inyong pagpaminaw kung saon ang pagtubag sa subtraction. Okay, tagaan mo na ko pila ka minuto para makatubag. Magkuha og papel og lapis or ball pen. Sige mga bata, ready na ba? Tanaw na to mga bata kung insaktong bang inyong tubag. So, ayaw kalimtan kung subtract ta. Atong unahon ang ones place. So, 8 minus 2 equals pila? 6. And then, ano na po ta sa tens place? 7 minus 4 equals pila? 3. And then, sa hundreds place, 9 minus 6 equals pilang tubag? Unsa man? Ang tubag is 3. So, very good. Insakto ba yung tubag? Okay. So, unsay tawag sa tubag is difference. Very good, mga bata. So, tanaw na to kung insakto ba yung tubag. So, diba? Ato na pong i-check. I-check na to kung tama ba inyong tubag. Okay? Atong isulat si subtrahend and then si difference. Ito isulat si subtrahend o si difference. Okay? 642 plus 336. Mugamit na po ta og addition. Pag-check para ma-sure ta kung ang ato ang menuin mugawas isakto ang ato ang subtraction nga atong gihimo sa pagtubag. Okay? 2 plus 6 equals 2 plus 6 equals 8. 4 plus 3 equals 7. And then 6 plus 3 equals 9. Sakto ba? Ning gawas ang menuin. So, meaning, insakto ang inyong tubag. Good job, mga bata. So, nalipay si teacher kay kabalo ko nakakaton kamo. Mga bata, ato na pong sukdon kung nakakaton ba kamo sa atong gihimong pagtuon karon. So, makuhag papel o lapis para makatubag sa subtraction nga gihatag ni teacher. So, 5,795 minus 4,332. So, inyong tubago na mga bata. So, tagaan mo na ko pila ka minuto para makatubag. Okay, tanaw na to kung nakakaton ba kamo. I-check ang inyong papel mga bata. So, ayaw kalimot pag mag-subtract ta, unahon dyan na to ang ones place. So, 5 minus 2 equals pila man? 3. And then, 9 minus 3 equals pila man? 6. Okay. 7 minus 3 equals pila man? 4. Okay, and then 5 minus 4 equals pila man? 1. So, nakuha na mga bata. Insakto bang inyong tubag? Excellent! So, kabalo ko, nakakaton kamo sa atong gihimong pagtuon mahitungod sa subtraction na without regrouping. Very good, mga bata. Ani apila ang pamagi mga bata atong tun-an ang subtraction na gitawag og with regrouping. Timan gamay ang menuin kaysa subtrahend. So kana siya nga mga bata kana nga subtraction na siya sa
thousands place. Okay, unahon na to ang tens place na 5 ug 9. So, 5 minus 9. Pwede dili. Dili nga numan. Gamay si 5 kay 9. Makuhaan ba na? Dili pwede. So, mohiram ta kay 6 og 1. So, nahimong 15. So, pinanabili ni 6, nahimong 5. So, 5 na. So, 15 minus 9 equals pila? Okay, 6. So, 6 ang tubag. So, di ba si 5, di ba ang 6, 5 na lang. Ara na punta sa tens place. So, ang 6 nahimong 5 kay gihiraman man og 1. So, pwede dili sa 7. Dili. So, mahiram na punta og 1 kay 7. Nahimong 15 ang 6. So, ang 7 nahimo na lang 6. So, ang 15 minus 7 pwede na dili. Pwede na. So, 15 minus 7, pwede na mga bata. So, nahimong, ang tubag is 8. Yes, tama, 8. So, sa tens place to, na punta sa hundreds place. 6 minus 6, di ba pwede? Dili pwede. So, naapaman tayo kahiraman, mahiram na punta kay 5 o 1. So, nahimong 16. Pwede na dili? Pwede na. So, pinanabili ni 5. Pinanabili ni 5, 4 na lang. So, 4 na lang. Kaya gihiraman man nato. So, ato mang gi-borrow or ato mang gihiraman si 5. So, 4 na nabili. Ang 6 na himong 16. Okay, 16 minus 6 equals pila? So, 10. So, kung 10 mga bata, napamantay ka, napamay isa ka ng miro nga tapad sa pinakalas. So, isa ka na to si 1. Na si 1 sa ibabaw. Di ba 4 na nabilin kay 5? So, i-plus na to na si 4 na himong 5. So, ang 1 nga gisaka, i-carry na to, i-plus sa 4 na himong 5. So, i-minus na po nato ang mga bata. 5 minus 4 equals 1. Yes, nakuha na. Maunay difference. Maunay tubag sa ato ang subtraction atong giansiran. Tanawa lang mga bata. Sayon ra basta makamaumo unsaon pagkuha ang subtraction na gitawag og with regrouping. So, tanaw nato mga bata kung check or tama ba atong tubag. So, iswat na to si subtrahend o si difference. So, iswat ang 476 and then ang 1086 na difference iswat na to. Okay. Atong i-add 9 plus 6 equals 5 or 15. Isa kasi 1. 9 plus 6 equals 15. Isa kasi 1. And then, i-add 1 plus 7 na himong 8. So, 8 plus 8 na himong 16. 16 na mga bata. Isa ka na po si 1. Isa ka na po si 1 sa taas. So, ang 6 na himong 1 plus 6 na himong 7. So, i-down na to si 7 kay wala man siya. 0 ra maghapon. I-down si 7. So, and then 4 plus 1 equals 5. Okay, di ba nigawas si Minuin? So, meaning tama ang ato ang tubag. Sabot na. Sayon ra kaayong mga bata. Okay, mga bata. Tagaan mo na ko og pila ka minuto para makatubag mo sa subtraction nga gipakita ni teacher o gihatag ni teacher. So, kabalo ko nakakatuna mo kay naminaw mo ni teacher. So, suwayi ang inyong kaugilingon kung makatubag ba mo sa subtraction nga gihatag ni teacher. Ready na? So, tagaan mo na ko pila ka minuto mga bata.
tanaw nato kung tama ba inyong tubag mga bata. 8 minus 9, pwede dili. Dili pwede. So, cannot be. So, mubaro ta og 1 sa 9. Okay. So, ang 8 nahimong 18. Pwede na. Pwede na. So, 18 minus 9 equals, pila man? 18 minus 9 equals 9. So, ang sinahitabo ni 9 sa taas. Sa tens place, nahimong 8. Yes, nahimong 8. So, 8 minus 7, pwede na. So, pwede na. Diretso na. 8 minus 7 equals 1. Okay. So, napunta sa hundreds place. So, 7 minus 6, pwede. Pwede. So, 7 minus 6 equals pila? Equals 1. So, ara na punta sa thousands place. 6 minus 4 equals 2. Okay, Monay, tubag. Sakto bangin nyo? Very good. Good job, mga bata. So, tanaw na to kung sakto ba yung tubag. Atong i-check. Okay. So, unsang klase na nga subtraction? With regrouping. At okay, atong isuwat ang si subtrahen o si difference. Okay, mauna. So, nahimong add na na, i-add na nato na. Okay, tanaw na to kung tama ba yung tubag. So, 9 plus 9, nahimong 18. Okay, isa kasi 1. Sa taas ni 7. So, ang 7, nahimong 8. So, nahimong 8 si 7. 8 plus 1 equals 9. And then, 6 plus 1 equals 7. And then, 4 plus 2 equals 6. Very good. Tama, mga bata, ang inyong hang tubag. Nakuha si Minuin. Very good, mga bata. Okay, mga bata, ano po kita sa laing pamaagi sa subtraction. Okay, laing pamaagi, pag-estimate or bana-bana. So, kani nga pamaagi, mga bata, di na ito nahibawan ang atong difference kung insakto ba or dili. So, unahon nato ang pagbana-bana ang minuin na 5,795. Sunod ang pagbana-bana na 4,332 na subtrahen ang tubag or difference na 1,463. So, thousands na siya, mga bata. So, unahon nato ang minuin. Unsay tapad sa 5 na thousands? Ang tapad is 7. So, 7. So, may yung tag 7, di ba, pataas na. Mugamit na puntaan ni, kung magbanabana ta, mugamit ta og rounding numbers. So, sugod sa 5, 6, 7, 8, so, 9. So, asa na siya paingon? Sa 5,000 o 6,000. So, rounding na, mga bata, rounding numbers. So, ari gayud kita sa 6,000. Nga naman, ang 7, dako na siya pataas na, mga bata. So, rounding numbers to pataas. So, maunang ang tubag kay 6,000. So, pasabot na. So, ari na puntang sa subtrahen. Unsay tapad sa 4 na thousands? Ang tapad kay 3. So, mayon na puntag, mag-rounding numbers ta. Ibana-bana na to. Sugod sa 0, 1, 2, 3, and 4. Paubos na, mga bata. Ari na sa 4,000 o 5,000. Diba, ingon ko from 0, 1, 2, 3, 4, paubos ang rounding numbers, ana. So, ang tubag kay 4,000. So, 4,000 ang subtrahen. So, kasabot na. So, ara na po kita sa difference. Ang say tapad sa 1 na 1,000 is 4. Okay, so, ang tubag, asa na siya paingon? Asa na siya paingon? Sa 1,000 o 2,000. Ang tubag is 2,000.
Okay, nganong 2,000 man na siya, teacher? O, mani pangutana. Nganong 2,000 man na, teacher? Ang tapad sa 1 na thousands place is 4. So, dili makuha, di ba, ang sa taas is ang minimum is 6,000, 4,000 ang sa subtrahen. So, nga nini, ang tapad sa 1 is 4. So, ara na po kita sa tens place na 6. So, mukuha ta og 1, di ba, mo rounding numbers na punta. So, ang 4 nahimong 5, mo plus 1 na ta. So, mao na, that's why ang ato ang answer na 2,000 nga difference na pagbana-bana nahimong 2,000 nga numan. So, ang tapad na po sa 1 nahimong 5. So, eksakto na ang tubag 2,000. So, nakasabot na. Okay, so, dali ra kaayo mga bata sa pagbana-bana mga bata. So, mugamit ta og rounding numbers. Mga bata, ara na pud kita sa laing pamaagi sa pagbana-bana o estimate sa subtraction. Lahi pud ni, sayon ra pud ni. Okay, so, ang subtraction na 9,584 minus 2,465. And then, ang tubag or difference, 7,119. Para makashort ta, nga, insakto atong difference, so, atong ibana-bana, unahon ang minuin, sunod ang subtrahen, ang pinakaulahi ang difference. So, ready na ba? So, atong bana-bana ang or estimate ang minuin na 9,584. Unsay tapad nga numero sa 9 na 1,000. Ang tapad is 5. So, ang tubag is 10,000. Nga naman, teacher, ang tapad is 5. So, may tag 5, pataas ang bana-banaan ang mga bata o rounding numbers. So, 5, modugang taog 1 sa 9. Plus 1 ta. So, 9 plus 1, so nahimong 10. Ang tubag is 10,000. So, dugang lang ng tulo ka 0 ang 10, kay tulo man ang tapad ng numero sa 9, so 10,000. Kasabot na. Arapod kita sa pagbana-bana sa subtrahen. Ang tubag kay 3,000. So, nanapod na, teacher, nga nung 3,000 man na, teacher, nga, ang tapad sa 2 is 4 raman. So, nga nini. So, kung ang tapad sa 4, ang tapad sa 2 kay 4 raman, ara na po to sa tapad ni 4 nga 6 para makuha na to si 3,000. So, ato na po nang rounding numbers pataas. Kay 6 is pataas man na. So, dugangan na to si 4 og 1 plus 1. So, nahimong 5. So, 5 na. So, ang tapad sa 2 is 5 naman. So, mo plus na po to og 1 kay 2. Okay, so, nahimong 3. Mo nang nahimong 3,000. Arang dali arang mga bata, no? So, nakuha na to si 3,000 na subtrahen. So, ara na po ta kay difference na 7,119 at iba na bana na himong 7,000. Nga naman, ang tapad ni 7 na 1,000 is 1. So, walay mahitabo ni 7. Dili ta mo dugang og 1. So, 7 na gihapon. So, 7,000. Isulat si 7 and then tulo ka 0. So, dali ra kayo mga bata, no? Lain po ni nga pamaagi nga pagbana-bana. Sayon ra kayo mga bata. Mga bata, atong sulayan kung nakakaton na ba kamo sa atong gihimong pagtuon karon sa subtraction nga pagbana-bana or estimate. So, tagaan mo na kung pila ka minuto para makatubag. And then, unahon ninyo ang minuhin sa pagbana-bana. Sunod, subtrahen. And then, ang difference. So, ready na ba? So, tanaw na to kung nakakaton ba kamo. Ready?
mga bata, tanaw nato kung insakto bang inyong tubag. Unahon nato si Menuhin. Unsay tubag? Asa na siya paingon? Sa 7,000 o 8,000? Or pagbana-bana paubos or pataas? Ari na siya sa ang tubag is 7,000 paubos. And then sa subtrahend sa 2,000 o 3,000. Ari na siya sa 2,000. Very good. And then sunod sa difference sa 5,000 o 6,000. Ang tubag is 5,000. Good job, mga bata. And then, ari na punta, nganong nahimo man ng 7,000 sa Menuhin teacher. Kaya ang tapan sa 7 is 2. Magbana-bana na siya paubos. And then, ang tapan sa 2 is 1. Mao nang nahimong 2,000. Ang difference, ngano man ang na 5,000 man na, ang tapan ni 5 is the 1. So, dali ra kayo mga bata. Okay? Great job mga bata. Okay. Mga bata, ani-ana pud kita laing tubagon. Sulbara ang mosunod og ang difference. So, tagaan mo na kog lain na pong pila ka minuto para makatubag. Taman sa 1, 2, 3, 4. Kada human og tubag, isuwat kung unsa na siya mga bata. Subtraction ba na with regrouping or subtraction ba na nga without regrouping. Okay, so ready na ba mga bata? Magkuha og papel og ballpen para sa pagtubag. Read na ba ang inyong mga tubag? Atong checkan or check ang inyong tubag. Number 1, 76 minus 49. Ang tubag ay 27. Sunod number 2, 95 minus 69. Ang tubag ay 26. 784 minus 387. Ang tubag ay 397. And then number 4, 867 minus 588. Ang tubag ay 279. At balik ko si number 1. Unsa na siya? Subtraction na regrouping or without regrouping. Ang tubag kay with regrouping. Okay, nga naman, ang 6 na ones kay dako gamay pa sa 9. So, dili gid na siya pwede. So, with regrouping. Number 2, unsa na siya mga bata? Number 2 kay with regrouping. Ano man teacher? Ang 5 na ones, dako pa ang 9 na nasa subtrahend. Okay, ba? Tama? Okay. Sunod, number 3, unsa na siya? With regrouping. Ano man teacher? Ang 4 kay gamay pa sa 7. Di pwede ma-minusan. So, mauna with regrouping. Number 4, unsa na siya teacher? With regrouping. Okay, very good. So, thank you mga bata. Kabalo ko, daghan mong nakatunan sa atong gihimong pagtuon karon.